Hello mga bungot, maayong adlaw ug unsang adlaw o gabi des niyo mga bungot. Mao ni diri ang park kabungot nga ilalom sa LRT. Karon nagtaod ang Marikina Engineering, pero part ni sila sa Park and Recreation og sign nga I love Marikina. Ongoing ning ilang gihimong beautification sa Marikina mga kabungot after sa mga sunod nga baha. So ibalik nila ang alindog sa Marikina nga sa una nindot kini diri nga park na mga dulaanan diri. Pero okay man gyapon ni kabungot. Mo nang gialagaan gyud nila ning Marikina kabungot. Maski bituka bulate ba nga kabungot. Wati kabungot ba? Bawal na mga hagwati diri kabungot. Sa hagwati na siya, pero dito napita sa may ilog kabungot na diha karon, diha bawal na diha kabungot. Tanawon kon basahan na kabungot. Oo, bawal mga bulati diri. Ay gyud pang hagbulati kabungot. Kay delikado kay nang bulati diri kabungot, kay nagbayad na sila og tax kabungot. Kay sila tagiya ng flood control diha kanang bulati diha. Nya kana diri kabungot, dapat sa kalsada kabungot, kanang kural diha kabungot. Ila hapon ng part of beautification niya po nakabungot. Dapin o tanawa kuyaw kayo gikuan nila na kanang flood control na ipadiro na nila ang kuan ilog diya kabungot. Nya kanin diri kabungot diya kana ayuho na nakabungot himo na nagpark na diha. Di ba? Tamna na nila mga kahoy kabungot, nindot na diha kabungot kay ibalik nila to mga kahoy. Kini among gibaybay diri kabungot, mao ni agianan sa mga padjak diri kabungot para safety kay sila. Og maghinay-hinay na to diri kabungot. Dara diri. Mao na kabungot. Bye-bye.